Ipasaka og kasong vote buying ang kapitan sa barangay Atanawe sa Davao City. Batok usa ka individual, human matud pa naaktuhan niini ang pag-apod-apod niini og sobre nga dunay sulod nga kwarta ngadto sa iyang mga residente. Pinaagi sa iyang abogado, gipasang-at ni Barangay Atanawe Kapitan Roel Ansal ang affidavit complaint ngadto sa Comelec 3rd District adtong Huwebes. Batok sa usa ka individual, nagsumikad ang reklamo diyang nakita matud pa mismo sa kapitan nitong May 6 sa buntag ang pagdagsa sa mga tao sa balay sa taga-suporta sa usa ka kandidato. Din ang hatag kini og envelope nga gituoang dunay sulod nga kwarta. Nakumpirma matud pa niya nga kwarta ang sulod sa mong envelope. Nakatakdang ipadala sa Kontrabigay Committee sa Comelec Central Office ang maong reklamo. Mag-agad matud pa ang kampo sa complainant sa finding sa Comelec labot niini. Well, the incident was really nakita sa private complainant no nga naga-distribute og envelope nga naay kwarta.